Derb, Ano, unsay may istorya nimo sa imong mga fans? para sa ko ang mga fans, ayaw mo undang og suporta nako sa boxing. Di po basta-basta ko. Abi manggod ninyo, mga tapos na pud kabuok ang napatay nako sa kada tong boxing ko. Ang usapod sa kong luyo maura Japon, tumba ra gyapon siya, gilipot man gud niya. So tukon pa nako, bisukol man gud. Buyong-buyong siya eh, binlan na ako gamay ang kinabuhi. Dili ka mahadlok ni Pacquiao. Ingon ra ba sila? Ingon ang mga tao nga naa daw kini panipas ug agod-agod. Di na salir sa kuha eh. Dito sa mua, dito sa Sikihor. Barang may uso sa mua. Dili man mo tuog mga agod-agod. Unya, katong mga silingan na mo sa una nga mga wakwak, wala na, gabaksing na sila. Para daw po sila makasapi. Hiling ako, napugos naman gyud ko. Kay, saon taman, di magyugo kayaw. Kay, suko man ang ako ang coach. Sige na lang, bahala na. Kung mapildi, saon taman. Pwede isulti di ari kung unsay hinungdan. Anong masuko ang imuhang kot sa imuha. O Kana ako ang coach, dato yung kaya na siya sa una. Pobre lang na siya, kay sige ko pangutang niya o kwarta. Utong, naburido na siguro siya. Tanawa gud niya kong mata, sumba gali niya. Pagali. Samot na, ini mag-away namin ni Pacquiao. Usa na lang, wala pagali may boxing. Wala na, bunog na ko eh. unsay message nimo para kang Pacquiao ang pambansang kamao? Pila ka sa mong nahuna, pila ka round sa matumba. Kana, wala pa ko kabalo. Pero siguro, mga tama na si Pacquiao o mga pila lang ka round. Siguro, mga 2 ka round!